Kung palit mo 2 kilo, na pagkapil 5 kilo. Ay, sa may itong lingaw. Ay, medyo maragbing nga man, ang kaligawan doon. Kumain na yato ko, Arpe. Dito lang kayo, labos na ba? Oo, lang. Handok punta ko, ha? Sa katong tayo, mga kuha ka na mga bagungon ba? Okay, dagto na ito. Tingnan na. Adi na to, imo dito. Yam ko na to. Ako ato dito kay... Ay, mo gipatanaw. Sige ko panglawag dito, nawa ko ikaw dito ba? Hindi na maayo. Nangangko na sa ka? Dapat patas ba? Mukuha siya, mukuha po ko. Oh. Unfair kayo nang delay mo yan na. Siblings mo nanay. Na, Ata na. Ho mga choy! Dasa mo kay Mato sa ko sa kong farm! Goodbye! Oh mga choy! Nanata sa akong farm ha, magsugol tag-harvest! Drogas! Grabe naman yun! Parang ko siya. Oh, tara! Allah. Hala ka di ha! Allah. Kami nagkana gino. Buwa gino ba pag kinaog dun? Marjan mo ko nito eh! Iya mo kuno na eh. Tapos na eh. Ya, haba na tanom sa pusa eh. Hala ka di ha! No! No! Pusing siyo! No! Pusing siyo eh! Hala! Choy, grabe naman naman choy! Choy, hala ka di ha! Hala! Ay, lumuga ba? Kaya di maklaro! Oo! Tara mga choy! Machoy. Hala ka di ha! Hala ka di ha. Hala! Hala! Damo! Tara! Kami na sina. Mm. Kami na sina. Kami na sina. Asa? Ay, gamay ra ka to sulanan. Di kami na usako na namin tao! Ay, chala kanila kay para balik ko ta. Ako mura kay kamoy tag-iya. Grabe pre, nagkiyatang naon lasig pangako pre o pre? Pre na ba? Ay mo pulabe do. Hala! Wa pa may segundos diri puno. Yahay mo kadlo kaya kuha mo diri! Kuha lang mo kuha! Kapuri ba yung kuha sudanan? Ikaw. Sas dara. Hawa na! Hawa na! Oh. Hala mga choy, klaro ka sa hadlock na sila malumos! Oh, yung manito eh! Talga na. Hala! Lagawa. Alinoong! Kaya naman! Tagkano ganay, masukot ako ang aking angkel! So grabe namin naghahanap na eh! Ana gina, basta na! Basta magkugi magkasudan yun! Ubus na basad! Parbol na ako! Nakuha ba ka na wala sa makontintuhan eh! So nakuha ba yung kasudanan? Oh? Usapan man nimo! Pre! Oh bay, usapan pa nimo oh! So grabe naman ito oh! Usa ka pagrutan ni ka! Jo? Ako lagi na, ikaw. Sakto na na, kaya di na na muhurot na to. Ang sulti po, bahala ka daw eh. Grabe yung tao na, kaya kanya ko, mapuyos na ba. Hutda! Hutda, iuwaman! Sige! Hutda, iuwaman! Ang ingaw ka, makasitag iya dong. Panguha lang mo dito dong. Pero kanang ilaha, di na ko ang umayo. Yung trabaho. Usang. Lah. Patay mo nuno anak yun. Uy. Nah. Tay. Ay, mga choy! Asa ko no? Kasi mga choy! Nagharkis ko sa kong farm! Imo nga dong. Asa ko no? Sige na kagpachoy-choy. Ay, asa ko no? Diyan kaya kong ko. Oh. Sa makita niyo mga punong diri. Oh, punong. Puro niya ako ah. Sige mo magbahay kung mga remo. Oh. Kuha lang mo kay magbantay na po mo. Basi mo po sila no. Nawa. Nagiso nagdaog ya. Nagliso nagsaka. Nagiso nagsaka kay daghan mo ikuha. Oh, uyos. Bagangan! Tagsingko ng kilo! Tagsingko ng kilo! Kung mapalit mo 2 kilo, na pagkapil 5 kilo! Shoutout! Og shoutout lang ko ni Abril 29, JJ Cablay, og ni Meldeb Caballero. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Jose Empleo Dagkuta,
Autoro Kita, Ricky Kai, og ni Sunny Inday Arnado. Shout out! Og shout out lang ko ni Alex Culpa Trajono, Gilmar Acosta Galiantes, og ni Quinto Onel, og ni Jose Benje Boseng. Shout out! Og shout out lang ka ni Susana Lacob Cabahog, Angelo Artea, Balodoyski, og ni November Isaac Villegas. Shout out! Og shoutout ako ni Sarah Jean Niminho of sa iyahang pamilya Abuiba, pamilya Niminho. Shout out! Og shout out lang ko ni Yam Paraiso Barino, Arlen, Lino Arman, og ni Miko Bagianon Estamo. Shout out! Og shoutout ko ni Ira Builis Ardina. Shout out! Og shout out lang ko ni Maria Porisa Abao Cordoba, og ni Quinto Onel, Michael Bori, og ni Jeramel Entira, og ni Kevin Montiroyo. Shout out! Og shoutout ako ni sa masunod gwapong manok pits. Shout out! Og shoutout ko ni Sir John Ray Kwambot. Shout out! Shout out sir. Og shoutout ako ni Gian. Shout out! Og shout out lang ko ni minsan lang kita mama. Og shout out lang ko ni minsan lang kitang Mama. minamahal. Shout out. Kinsa ba ba? Og ni Ramsod, og ni Michael Gosila Empleo. Shout out! Asa? Og ni Archer Hotara. Shout Shout out! Og ni Margie Margarita Riqueso. Shout out! Og shout out lang ko ni Salde Lubetaya Gulisao. Ako na, shoutout ko. Joshua Cañete. Shout out! Og shoutout ko ni Titing Joshua Tunyakaw. Shout out! Og big shout out to my star sender, HL Degree, Benki Mora, og ni Chin Sansu. Shout out! Og shout out lang ko sa kong mami dahil ni Aisa Galatea Miscala Monteroyo, og kang attorney Melvin Miscala, og sa kong mga igsoon nga si Andy, si Marcos, og si Aldrich. Shout out! Og shout out! Og shout out lang ko sa kong mami pong usa na si Mami Chona Magdadaro Vistar. Shout out! Og shout out lang ko sa Magic 5 og kang Renante Pasumala. Shout out! Sa wapa ba sa top diha mga Choyno, comment lang mo go to. Sana all! Wow!